Coffee GDI. May video, may pagdito talaga siya. Yo, kai. Hinahanap ko. Mau? Marites lah. Lahat ng ligay. Mana po? Ay bakasi ng forward ya. Kaya amok na kasi. Naman, tuloy na sad. Kaya kita guna ba? Tukan ka? Tukan buku ba? Ilaw. Nakaiwa ikan. Barko. Pero minum ko. Ubas masuk ka ng riyo. Ha? Iya, ambil bah. Terada gitu. Misalnya mana yang kurma. Nah. Patabang daw siya. Miskwila pa ni siya, miskwila. Ha? Miskwila lang daw siya, di na siya mangargada, oh.
Luya. Ano eh. Eskwela gyud kayo. Lapo kayong basakan. Oh, na. Eskwela po ka mo, eskwela. Eskwela po ka. Pa-video man ka. Na, pa-video ka siya kay nagtabang sa mo, na lapo kayo. Okay na, lapo kayo sininaw. Kamu to lapo kayo. Happy birthday daw siyang asawa. Birthday day siyang asawa karon. Ha, luoy kay mong banaw. Pangaon mo. Pangaon mo dag mayong pagkaon. Naikuan dia litson. Nailitson manok ug cake. Tama ni nanara yung iskwilahan. Hindi ko mundang, basta green pang lasang. Krada doy. Hindi siya mundang. Doy. Green pang lasang. Sinadaw mo tabang ba? Sinadaw mo tabang sa iya. Undang siya pagkada, kilapok yung basakan no. Number 1 yung mutabang katong mga kuan, tong Inyo niyo na kinta loy kayo. Ah, kaon nagyuta ni. Ay, lisod kayo no, nasta kong kahoy, di man ni masud ni. Ngani nga porma. Apay nagtanaw. Apay nagtanaw. Daway nagtanaw. Kaya ni skilon, ni masud. Na. Na. Bango na. Sagit na. Ngaon sila.